Salamat ani sa mga Kristohanon nga naghatag og kamuti og saging nga kini nagpamatuod nga ang Dios naglihok sa ilang mga kinabuhi, napasidunggan ang Ginoo sa ilang mga kinabuhi sa kamuti og saging nga gihatag nila. Wala mi nangayo guys ha, wala mi nangayo og nila, pero sila mismo kabubuton nila nga naghatag ani guys ang kamuti og saging guys. Gihatag kini guys kay nalipay sila guys nga napanalanginan sila guys sa pulong sa Ginoo guys nga atong giwali ngadto nila. Salamat kayo mga Kristohanon sa kamuti ug saging nga inyong gipanghatag diri. Ebidensya kani guys sa Ginoo nga nagapanglihok sa ilang mga kinabuhi. Wala mi tanom dinhi guys, wala mi tanom, wala mi yuta, pero adunay mga Kristohanon nga napanalanginan o nag-share sa panalangin diri kanamo guys. So salamat kaayo sa Ginoo. Dagan pang mga kalag nga maluwas tungod sa tumong ug tinguha nga magiyahan sila sa tarong nga doktrina guys.